Ikaunom nga Domingo sa Pasko sa Pagkabanhaw, Mayo 17, 2020. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Filipe nimiadto sa usa ka syudad sa Samaria ug didto gisangyawan niya ang katawhan may tungod sa Mesiyas. Nagiusa ang mga tawo sa pagpaminaw sa gisulti ni Filipe sa diyang nabati nila siya ug nakita ang mga milagro nga iyang gibuhat. Gikan sa daghang mga tawo, ang mga yawa ng gula nga nagsinggit ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang mga tawo ni adtong maong syudad. Apan may usa ka tawo nga ginganlag Simon nga kaniadto naghimo sa lamangka niadtong syudara ug nakapatingala sa mga Samarianhon. Nagpatuo siya nga gamhanan siya ug ang tanang tawo sa syudad, gikan sa tanang hutong sa katilingban mituo kaniya. Mingon sila, siya ang gahom sa Dios nga gitawag ug ang dakong gahom. Ug kay sa dugay-dugayng panahon nakapahibulong man siya kanila pinaagi sa iyang salamangka, mituo sila kaniya. Apan sa diyang midawat na sila sa mensahe ni Felipe, may tungod sa maayong balita sa paghari sa Dios o sa ngalan ni Jesucristo, sila mga lalaki o babae gibunyagan. Si Simon mismo mituo usab o guman siya bunyagi, naguban-uban siya ni Felipe ug nagtingala siya sa pagkakita niya sa dakong mga milagro ug mga katingalahang buhat. Ang mga apostoles nga didto sa Jerusalem nakadungog nga ang mga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios. Busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtutuo makadawat unta sa Espiritu Santo, kay ang Espiritu Santo wala pa man mokunsad bisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya, gipandong ni Pedro ug ni Juan ang ilang mga kamot ngadto sa mga magtutuo ug nakadawat sila sa Espiritu Santo, ang pulong sa Ginoo. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Singgit kamo nga malipayon ngadto sa Dios kamong tanan diha sa yuta. Awitig pagdaig alang sa himaya sa iyang ngalan. Isangyaw ang iyang mahimayaong kadayganan. Ingna ang Dios pagka makataha ang imong mga buhat. Pasimbaha ang tibuok yuta og paawita og pagdaig ngadto kanimo. Paawita og mga pagdaig alang sa imong ngalan. Umari kamo og tan-awa ang mga buhat sa Dios, ang iyang makataha nga mga buhat nga taliwala sa mga tawo. Gihimo niya ang yuta nga mamala ug ang kadagatan latas sa suba nang lakaw sila. Busa magsadya kita diha kaniya, nagahari siya pinaagi sa iyang gahom hangtod sa kahangturan. Pamati karon kamong tanang mahadlokon sa Dios, samtang gipadayag ko ang iyang gibuhat alang kanako. Dalaygon ang Dios nga wala magsalikway kanako, ug akong pangayo sa iyang kaluoy. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pedro. Hinunua, sa sulod sa inyong mga kasing-kasing, katahay ininyo si Kristo, ingon nga Ginoo. Kinahanglan andam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa nga mangutana sa hinungdan sa paglaom nga anaa kaninyo. Hinuon
Buhatan ninyo kini uban sa kaaghop ug kataha, ug kinahanglan magbaton kamo maayong kaisipan, aron nga sa dihang pagalibakon kamo maulawan hinuon sila nga managsultig pagdaot sa inyong maayong kagawian diha kang Kristo. Kay labi pang maayo ang pag-antos tungod sa pagbuwat ug matarong, kun kini pagbuot man sa Dios kaysa pag-antos tungod sa pagbuwat ug dautan. Kay si Kristo usab namatay sa makausa alang sa tanan tungod sa mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron kita iyang madala ngadto sa Dios. Sa lawas nung bahin sa iyang kinaiya, siya gipatay apan nabuhi diha sa espiritu, ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Kun mahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa Amahan ug hatagan kamo niyag laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya, kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo nakaila kaniya, kay nag-uban siya og nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo biyaan nga daw mga ilong tuwapos. Balik ako kaninyo. Sa dili madugay ang kalibutan, dili na makakita kanako, apan kamo makakita kanako. Og kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inig-abot ni adtong adlaw, mahibalo kamo nga ako anaa sa Amahan ug kamo ania kanako, sama nga ako ana usab kaninyo. Ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong Amahan may gugma kaniya nga nahigugma kanako, ug ako usab may gugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Salamat.